Ayo. Ayo. Ay, insata. Dai naman mo dai. Lakaw bayar siya. Ya? Dai pautangan sa kudi og gilata na be nya. Pili sa noodles dai kape. Ay, dili naman pautang very good. Ay. Wala ako lang bayaran ni abot sa anak dai nga abroad. Ina dai, bay bitaw ko. Ini maman mo. Oo nga, dirat noy ha. Lagi bayad lagi ko abot sa anak abroad. Ah, sige yung sa kanimo ha. Ah, dilata lang na. Sa dinas ba? Pila ka po. Duha lang hang di na. Unsa pa? Tong panday noodles sila. Unsa pa? Kape. Ah, kanala usa ka bugway ka kape oh. No. Di mo ora ni nay. Ah, pila kita lang. Kita lang. Sige. Nya, siguro do jud nay nabayaran jud nimo nay. Ko lagi. Bayaran lagi na ko pisir na. Dan mo 232 na siya nay. Ang alas. Pero kwenta. Tarong lagi na noy. Nya siguro do jud nay ha. Kanang bayaran jud nimo gabos mo anak. Eh, bayaran lagi na ko ni ano, abot mo anak nga abroad. Ah, sige nya kana someday mo mong anak noy. Ang uwa pa'y bawi kay nang-apply pa man. Ay, Salamat na ya. Pina